Christmas na itong tanan guys. Diyan nakaluto na ni Kulog adobo ug kaning spaghetti. Napod may salad. Asa magpangsandok na nak. Savings muna. Kuy pansit guys kay na mo ni order og pansit manang naka-pansit pod mi. Prutas ug kaning ham. So kami raman dari guys kay ag mga bata pa mas pikas. So Merry Christmas na tong tanan guys. Merry Christmas all. Hala na purag nay kulang. Still ang imong giluto nak. Sige, luto na. Ay, griham di mong giluto. Pwede mas kog balik. Stilan! Ay na! Mga kuwan mo na. Laba ang usa ka bata mga busy kay dagan kay sa labunon. Kailangan magpasok ang ulit ang buhon. Nga na pinamas ko na. Alay, init. Yara na igawas. Wala nang ihanger daan. Masunog ko nagyang beauty sa gawas kay init. Kung guys sa gawas mong halay, ako lang naigawas ko na ihanger daan. Limpyo naman na sa si ate. Nagbutang na sa mga sunrooks. Sunrooksan man yan mo ng sahig. Hanger. Ay, init guys sa gawas mong halay. Kasi dinisulod mo, magta na ka. Hadlo ko na sa maitong. Biya binibig kaya akong igawas. Sige na. Yan ang lisdan na kuan kay kuan ko no. Ibalik ra ko yung nagka-New Year kay labhan sa. Dapat New Merry Christmas na mga iwa pa kayo na. Siyempre, ano ba yan? Gift from God. Diba? Tulo na ni kaulungnan? Upat na sa Ubat na niya kuwang ang usa. Gamit Idulo lang ra ang ibutang. usa. Manindot man po siya. Wait, magod siya. Wala siya karaan. Ako, Vintage bitawan ba? na ako. Paano ni Christine? Katong pag-una kay putok na putok. Manggod, igilikod yung tampang. Tapos kabalo na ta, di ba? Wow guys, ga decorate this crystal dia. Kay start na mi og luto. Utawag, banti ka anak ko ha? Oh, Kulang siya. kay kulang. May ano, na may... Siya ko ni taga-tikim si. Ay ka ng ketchup. Di mo nabutang ketchup nak. Ang gibutan ito yung nasa lata. Kulang, murag na katong lata. Mama po to. Ato'y puno na itong sa sweet side. Gusto naman akong Sige. butang. Kalasa pa dito. Mo niya mo pagkaon na Christmas man na ay Night chicken. mun ikat ka. Kuno duha. Ano sila? Na, nami. Kaon sila kay sweet and chicken. Oh, kalabasa. Christmas man mo na ilang budol fight. Luto ko og pansit. Lami kay nila guys kay nasay. Sa to? Chicken kikiam pa to na? Kikiam. Okay na, halang nga. Halang nga tong biko.
Ayaw lang, kay lami man ang ang uban gali nay sili lang biko. Yan. Sa Dubuguiti kayo ni Kalamansi. Biko? Oh, ito di kalamansi. May ako ko. Pero may hit. May mo? Nakapanihapon na budget mi dadto pero dali pa migluto kay napoy nagpaluto na mong pansit guys, madyo na lang pud nga mo celebrate ta na napoy ni order ba. So mami ta ni sa guys kayo kay ni sa glamas oh. Okay. So pang toppings natin na. So guys, order ni siya guys. So di muna sila dito. Nalubati rin na ilang. Bisa kay taklo ba na? Ulit taklog. Di, naikuha na katong. So guys, naka-prepare na minari guys. So wag picture sa kono kay every year man din mo picture. Para nay Tuol, dili gamay. salamat kayo sa mga blessings. Asa, magtanaw. Sa imong cellphone na sa ako Di 1, 2, 3. Picture daw siya. Asa? 1, 2, 3. Next. Ito dahil, ate yung picture na. Nagami ni mama. Ay, kamusta ni Mama Bing? Kay kapulang. Di sa ta guys. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, and bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy mother to trust, O Lord. Amen. Lord, thank you kayo karong adlawan nag-celebrate ni sa iyong mga birthday o salamat sa mga pamilya nga nag-celebrate ni nga kompleto o happy o daghang pagkaon. Salamat sa mga grasya, Lord, o happy birthday. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Merry Christmas, Ibu. Merry Christmas, Merry everyone! Christmas. To Mami B, to Everyone. Tita Bitani, everyone guys. Dari sa nila. O si Daddy Sammy, sino pa ba? Tanan, view. Tanan, hindi na ako matagsa-tagsa guys. Sa mga solid fan, solid commentor, mga solid basher. Merry Christmas ninyo guys! Usad-usad na ta guys, kay mag 2026 na. Tapos muna na to itong mga batasan nga, you know. Ikaw, kanang salamat po sa Ginoo guys nga nag-celebrate ni Pasko karon. Salamat po dito sa, ako na sa Kung basta everyday, nadawat everyday mo po doon ako ginaampo. Salamat sa mga grasya, especially ni Mamibi. salamat ni sa Ginoo guys kay Guys, nagpasko mi nga nindot ng balay. salamat sa Ginoo nga Thank you, wala Lord. na mo ni pangayuha pero yan ang gihapag. So salamat sa gihimo og instrument sa Ginoo si Ma'am B nga mahapsay kamuhang Live. pamudyo. Pamudyo. Mahapsay kamuhang. Pamudyo. Oh. So karon year 2025 guys arang nga dako kayo mga nadawat sa mga grasya. So ato jud ang pasalamatan sa Ginoo. Unsa mga unta, happy birthday Papa Jesus. Papa Jesus. So, happy birthday sa mga birthday. Dapat din nag-birthday ron, Papa ni Junjun. Akong yuan po, dalagit na namatay na. Jesus. Ang Papa ni Junjun, birthday ko nila karon. Jesus po to, pangalan kong yuan. Nasa mga nag-birthday o 25. Katuang classmate, si Jessica. Jessica. Okay, kaya na tayo. Kaya So, na ta guys. guys. So, habang mga unta, ang unang subo na na rin pakwan, mambi. Ako, nung taon sa pagpapwan. O, si San Blanton. Ay, sa pamilya tayo na. Ay, yung mami, di na kagiti kay ulo sa ng pupungin ginunak.
Christmas na nila. 100 po. Mangging, mama. Hindi naman matagsa-tagsagot sa kaganahan. Itlog lang. So kaya nagkuman ko na rin guys, mag-video teaming sa Agsnibi naman mapapaghuman ko sa Hindi naman po ugma na. hindi, mapapaghuman sa party na to speakers dito mina ni hapon. Sinikol may mga to. So akong kana to guys is kuan. Anang Nick, sa to? Lasagna. Hindi kayo lasagna yun. Saan pag ang lasagna? Di ka ba lang? Mahal to yung itong Buta lang sa'yo, ano niya, Di ba? Kain ko na. Dili nga na nga, nailapad na pasta na kung mahal na nasa Ito na pagkaon ko sila kita. lumagiging daghan. Lagi, itong waliro nga, pasta. Naroon tayo yung pagkaon dante? Dili abon. Pang itlog. Gaya ni kung ano sa naman to itong among baso guys, o pag doon ako pagkabo. Kami sa nakita guys sa buong kamay nga. Cook na lang. Hindi pa Ay, lang. nagkaano. Zero mo na. Salad og magpuputan mo sa gibutang nga nalanay na. Okay, no. Tutok na pan. Hindi pa kayo wala pa kaya kung di mo ano. Siguro, kas 12 kay kas 12 mo isilibre. Saan? Oh. Sunset mo kaya, sunset mo kaya. Sunset. Bitaw guys, Ako kung dessert kay curious kay Kun. Wala Gusto siya ko mas specific pasporon. type eh. Yung gabi, matawag. hindi mo sigurong gilikuan sa Murag wala pa man to yung mga specific Specific na time gyud no sa una na may mga BCE goods mga kapag-search ba. Kasi big purpose na nga. Kung ano ba? Masalamat po sila guys kay natuman ko sila ilahang Siyang kaadlaw sa nga. mga pagsimbahan na. Katong hinong gaulan wala jud pinaka simbag yun nga kadlawon gyud pero ni simba may pagabuntag. Ano lang ipahulong ang ulan man. Hindi nyo dala kayo, biyahe pa man yun. Sa mga bata pa Alas 4 ang misa, nag-gig ka naman nila, nag-miss ka pa yung mata na. Minsan ko na bagay pag Oh my God. pagawas na mo kay Gulan. Di ba sa una bata pa ta kay naano na nagsimbang gabi kay web tatlo lang eh. Sabi ko matulog sa iyahang one. Sa pila na dyan, buhatan ano? Ang pa, ilang po Pero si kanin Gus Crystal guys, bata pa doon siya. Ay! Simba, acquire niya sa choir sa pinaglabanan. Hindi ka to ng tuwing na dahil ako ron. Tuntit-tintit to. Oh. 2023. Dili dito katong na Nakapasa sa registered board. siya. Ah. Nagdito Yeah, na sa board. 2023. Before. Ako board ko Before mabot siya ning adto aning board exam kay niya tungkol sa pagkain ni. O mo ba yan ang kuan? Ang Dili nag-iisa ba yan mo nga? ang totoo diri ba nga before ka mo take og board exam kay mo adto pag pila ka Di na mo tubi o, niya, giyaway. Ah, nagtutubi. Yung gitawag na. Wala may ilang pagkaon guys kay gipalitan na ni kuno mahan chicken. Manok na ilaha kay. Di man na ano pagkanukan na kalabasa. Tamis ang ano na. Ang giluto guys kani 1/4 rani. Wala, usap ko sa tanan gabi. Sila niya. Na may order na kog pansit guys na nagatagaan ko po. Kami kuno kay ako gitagaan si Ate Daday. Wow, sila Wala dito. ko man naglalaro. Ay, Doon sa nabutan niya. kamera. Pa Pig. Yan na po may ham. Thank you sa Balikan Awards. Kabuto man. Gusto mo ka pa na. Among barangay guys kanangata og ham o bugas na timpilas. Ilag raman ang book nga no sugar. Basta tamis na, may Wala sugar. wala na yung ano. No? Zero saro. Saro. Wala bitaw na dito na lang. Yan ang una kayo, takon mo sa sayang.
Kamu daw nila kayo, pagkulong ng pasangan. Na-pay well mag kanya guys. Kung kuhan lang kung yung bangon lang ko guys kayo. Luto ko. Kuhan, di ko ka ng pansit. Pero nagluto sila ko kaya sugod ng beras doon. Nakuman. Yung luto kami naman. Yan. O hamo, kuhan yung prito. Kani mo mga adobo guys, ano sa giprito? Sana mo adobo. Mas lamig siya. Ito. Wala mas mo po. Musok-sok din siya sa kuhan. Ano kayo, mag-video pa mo tayo? Lovejoy ho. Sige pa nga yung pinuho, love ko. Dapat guys, parang year 2026 guys, yung natamang ano. Pagdala ko ba? Mahilabot sa atong isig katawag. Ako wish kaya ako na lang to tinanong ko eh. One day si Lord ay nakabalo. Bawal na isulti. Kay ma'am. Na may buwis niya yung sulti po. Oh, yung birthday niya. Masa yung wish? Kaya na nga sila. May Pero bill ay. magkuhan mo, kung piyo ng bugali mo yun. Ang buwis, makadaong kugluto. So, huwag ka nang magluto, hindi mo kamo tayo gluto. Pagbisa ka lang posible kung mahitabo. Gusto ko ka nga magmanalo sa luto nga magluto na ko na. Ba't ako na tayo? Kung wala kayo tayo, wala yun na. Pero guys, mo flashback mo dito sa itong nauna guys, sa itong mga nakaraan ba. Pero dapat ang mga nakaraan na. Pero bubalik yun na si Muhang muna ba nga na, sa una di rin mo. Mga day nila isa, mga on the day sa sahig. Ano ba, murag karon nagilingkod namin, namin kurana, namin lamisa, ano ba. Yung flashback kagabuhang mga sa una, Manila kami, ano ba. Nagsamot tas Manila kami kay Juan Bibig. Among Dili kwarto. ka ba na? Di. Dito ang kasubo ba nga makasulit ang ikaw nanay. Ang atong kwarto sa una nga po eh. Ang kwarto, may mga kusina, may mga hidanganan. Pero may sa ginato daw kay happy me. Like, wala mi nag-mind. Kung ginato ang balay, wala mi naguna-una. Wala yun. Wala dyan, dili mo may maguna-una nga mga puhon di ay mga nga nilagay Ay, mo. magkanta. Siyempre, tanang tao mag-wish Ay, na daw, madato po na. Pero, kuan jud wala ra tanag ingon nga kailangan ugma na nang tainani. Wala gyud. Like murag Di nangandoy ko ta. nangandoy ta. Pero Wala gidiman. nangandoy ta pero Wata mga yung sa Ginoo nga. dili sayon nga dali-dalion ba. Murag Oo. palikamutan na. Wagi ka gyud. Lahi kidaya ko maagi ni Lord, di ba? Why posible pa ang Ginoo gyud mo. Pero gahod yung gikuan sa una, balag na ako ibalay diri sa Cebu nga ano sa kurang niyo pa. Niya makapaiswila ko sa mga anak na lang kami kuan kay. Ako na yung kuan nga nang dili maparehan ako kay guys nga ako nakahuman ng iswila. Mahal na kagpabuto lang. Tungod sa kadaghan namin isuon mga 15 mi kabuok pero willing jud sa mong tatay nanay nga mga eskwela mi pero kami na lamay murag naluoy ba nga di na lang jud mi eskwela kay naluoy na sa mga tatay nanay nga kanang naghago sila nga naman nang narabaho nila may bata pa kay sobra na mong kadaghan na isuon ba di man ka guys 15 kay isuon niya ang mga ate wala mga eskwela kay gusto nila na sila yung mga isuon kung makahuman na nang narabaho na sila sa Manila yun. Ate, ito paano? Ako man mo kay school. Huwag ko pa ako high school guys. Dili gyud priya gyud sa uban ba nga kahit elementary wala makahuman. Pero dito ako kay naiuban inana pero negosyante. Parang di Successful sa successful sa kinabuhi. Depende naman ako na kung kamo ka maling kamot. Muna diskarte o edukasyon o diskarte. Tara Oo. na. Basta kuan lang dito ka nang kuan lang ta mahibsa magkalubos man ta. Di ta magpakitaas ko na ba. Masa ako nagagawa ko ang gagawin po. May nani mo nagkalari kalitra ba? Nagita ta ni mo dato no. Ugma lang. Abi ko dati. Sorry chat ba gusto mo? Tara mga oras. Nasuwi na. Hindi mo sila matubod. Hindi mo New Year ron. Natulog po tang tao sa muro. Ang New Ugma Year. lagi. Ang New Year makaabot ginaon. Ugma Hindi kay na Pasko. ano ron kay. Diri ra ni sa bisan ibutas rek. Butang sa Nangayon mo si Dante Juan.
Ibutang ang tanan mo, tumada. Laliman ka, kaduha na ako gipakaw sa dante. Ay, gagabay ni ko lang. Ibawa ka na ako. Dapat ang may gani Happy Wala, birthday, ang atong Daddy. sinina kay nakuha ko sa atong decoration. mo gani gituyo na ko nga mag-green ka unta. Pero okay raman po, kaya ikaw, gagawin mo ka. So wala na Ang may natumo ba, New Year na lang ta na kay mag-cheers ka to new life and new ano. Bait ko sa ating gusto. Huwag si ate na palit ako man. Ano guys, ako ni mo palit. Hindi mo magpapalta. Kay kung karon nga ilang natag mga ko. Panta ka muna kay... Uy, ito ka daw. Balik mas muntag na sa buka. Kaya, ano ba ito? Gani na unta to. Ganina na, may party na doon. Uy nga, di magsamok-samok ta. May bata. At least nakakanta na kami. Tugma Kanta na na lang. lang. Kung pa na lang kay Pasko dito. Una mo na daw, te. Ang bata. Christmas ang balong magor. O magaling mo pinaka-Christmas, kaya ito yung divine. Balang buntag ang hapon. Gani, Di lang gabi, kita. sa lubong ramang gudron. Yung tulog mo ko sa... So guys, kay... Wala na. Ang patawag man lagi ang mga igagaw. Ang ilang mga igagaw, dress pikas guys, tuwas na lang git. Kay nanda naman ilagaw. Murag kaduha ka tuig na karon nga patuni na sa dalagit man. Dalagit. Okay, Arvin, si Mandaw, si... Nga naman mo? Mo naman mo kaon. Ganyan na, uso ko balihan. Ito yung kaon, may. May sleep na mo. Tama na sa tama ako. Sige, dito sa gilid sa tutubi. Mados na lang may mga babuto-babuto. Malisa. Kung buta ni danggan nila upuan, gapas. Pa, tulon na na nga. Kaya rin di madungog. Wala kayong mga salina nila tinumay. Daghang kayo din mga sinila tuloy pag lamay ng kumay. Kung sunod Wala sa sa iring ba? Di, pang-iring. Dili ng pagtawo kay... Naimurag pang iring na doon, nga gamay kayo siya. Namok sikit ka nagilahi siya. Buyag, tampo ka na ba sa kinit dito. Di ba? Kay Natabukang kinit na. Nga ka nakabutan kayo, lingkod na sa silimuran na, kung maglingkod siya guys, kay nasakot na niya ng bangko. Tamo kayo. Una ko na ipagkaon si... Kuan ba? Si Mingkay, kay si yung kaon. Kap na naman. So, Merry Christmas! Merry Christmas guys! Mag-video clip pa taon ni, pero gabi naman jud kaayo. Nga, makadisturbo niya tag silingan na. Di, ang video kay alas 10 mangguna. Tama. Alas 10, magkuha na guys, alas 10 na gyud guys, 10 PM na. Kami makasugod ng beauty kaniha kay di po yung pwede makasabay sa party. So, ugma na lang guys, Pasko man ugma. So, tomorrow is Jesus was born. Jesus is born. Unya. Jesus was born. Sama to! Ito guys. Lang dua guys. Oh. Okay, wala man mo trabaho yung papa. Papa. Salamat sa Ginoo. Merry Christmas sa tanan guys.